Maghiusa kita. Pagsimba. Pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paulines o GMA Regional TV. Bulahang adlaw nga Domingo maigsoon ko ni Kristo. Kining adlawa atong gigahin alang sa mga pag-ampo sa atong maigsoon nga seafarers, kinsa nagatubang kanunay sa peligro sa mapintas nga bawod sa kadagatan. Tungod kay dili man sila sa kanunay makasaulog sa Santos nga Eucharistia, atong iampo nga unta magmalig-on sila sa ilang pagtuo ug puy-an sa kanunay ang mga mithi nga Kristohanon. Bisan asa nga parte sa kalibutan sila mapadpad. Ug uban sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan ato sab ilakip sa atong mga pag-ampo kining musunod nga mga petisyon. Ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mga minahal kong maigsoon diha ni Kristo, aron mamahimo kitang takos nga makigambit nining Santos nga Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala, pangayon tang pasaylo ug hinabang sa Dios. Oh,
himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Dios dito sa langit. Sa iyang mga tao din sa yuta, Diyos langit ng hari, Diyos sa anak kagagang sa tanan. Nagasimba kami, kami mo nagapasalamat, kani-kani mo. Nagatayig kami, kami mo tungkol sa kalimutan kaloy kami. Ikaw na galing ko sa tuwo sa amahan, nawata ang pangamuyo. Maya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang. Sa Espiritu Santo, diyasa'y maya sa Diyos nga Ama. Amen, amen. Maya sa Diyos, ito sa langit. Magampo kita. O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga walay katapusan, diha sa imong pagkaluoy o pagpasaylo. Padayuna ang paghugpong kanamo sa imong mga hatag o gugma, o tabangi kami pagkugi sa paglakat nganha sa kinabuhing tunhay, nga imong gisaad o sa pagdangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni propeta Ezekiel. Muingon kamo, dili matarong ang paagi sa Ginoo. Pamati katawhan sa Israel. Dili ba matarong ang akong paagi? Dili ba ang inyong mang paagi mao'y dili matarong? Kung ang usa ka taong matarong, mubiya sa iyang pagkamatarong, ug magpakasala siya, mamatay siya tungod niini. Kung ang usa ka taong daotan, mubiya usab sa iyang pagkadaotan, ug buhato niya ang husto, ug matarong, maluwas siya. Tungod kay siya mibiya man sa tanan niyang sala, maluwas gayod siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hinungdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo, hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo, O Ginoo,
ipahibalo ka na ako ang imong mga dalan. Tudloy ako sa imong mga agianan. Tudloy ako diha sa imong kamatuuran, ug tudloy ako kay ikaw ang Dios nga akong manluluwas. Hinumdumi ang imong mga kaloy, o Ginoo. Hinumdumi ang imong kaloy, o Ginoo. Ug ang imong kaayo sukad pa sa karaan. Ang mga sala sa akong kabatan-on ug ang akong mga kahuyang ayaw hinumdumi. Sa imong kaluoy hinumdumi ako tungod sa imong kaayo, o Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, o Ginoo. Maayo ug matarong ang Ginoo, sa ingon niini ayag tudluan ang makasasala sa dalan. Iyang gitultulan ang mapaubsanon sa iyang dalan. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, o Ginoo. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos. Nakapalig-on ba kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo? Gilipay ba kamo sa iyang gugma? May pakighiusa ba kamo sa Espiritu? May gugma ba kamo ug kaluoy sa usag-usa? Kun mao kana, awhagon ko kamo nga lipayon ako ninyo sa hingpit, pinaagi sa pagbaton sa samang katuyuan ug huna-huna ug sa samang gugma. Ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gumikan sa hinakog nga tuyo o sa walay hinungdan nga tinguha, sa pagpanghambog, hinunua, pagpaubos kamo sa wala gayoy paghuna-huna nga kamo mas maayo kay sa uban. Pagtinabangay kamo ug dili kay mauray inyong atimanon ang tagsa-tagsa kaninyo ka kaayuhan. Angay batunan ninyo ang huna-huna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton iya kining gibiyaan. O gisulob niya ang kinaiya sa usa kasulugoon. Nataw siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tao. Nagpaubos siya ug namagsinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini gitubuy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan,
o gihatagan siyag ngalan, nga labaw sa tanan ngalan. Busa, mangluhod ang tanang binuhat, nga atua sa langit, sa yuta, o sa ilalom sa yuta. Sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus, ug ang tanang magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo. Alang sa himaya sa Dios nga amahan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa puno pari ug sa mga kadakuan sa lungsod. Karon unsa may inyong hunahuna? Dihay tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Miadto siya sa magulang ug iyang giingnan. Dong, pagtrabaho karong adlawa didto sa parasan. Siya mitubag, dili ko mo trabaho. Apan nausab ang iyang hunahuna ug miadto siya sa parasan. Unya ang amahan miadto sa manghod ug maogi hapon ang iyang giingon kaniya. Oo, muadto ako, mitubag siya. Apan, wala siya muadto. Kinsa man sa duha, ang mituman sa buot ipabuhat sa amahan. Sila mitubag. Ang magulang, unya si Jesus miingon, sultihan ko kamo, nga ang mga kubrador sa buhis, ug ang mga daotang babay, maguna pa kaninyo, pagsulod sa gingharian sa Dios. Kay mianhi kaninyo si Juan nga magbubunyag, pagtudlo sa matarong nga kinabuhi, ug wala kamo mutuo kaniya. Apan ang mga kobrador sa buhis, ug ang mga daotang babay, mituo kaniya. Bisan gani kamo, sa human ninyo makita kini, wala gihapon maghinulsol ni mituo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang atong mga pagbasa karon adunay mga tema o gipadayag nga mensahe. Sa unang pagbasa nga atong nadungog sa sulat ni Propeta Ezekiel, sa unang pagbasa nagpadayag kini og kaangayan sa Ginoo. Ang Dios sa karaan nga tipan nailhan o nakita sa mga katawhan niadtong panahuna isip usa ka mura og pulis, no? Nga kun ikaw magbuhat sa maayo, adunay ganti nga gitagana. Apan kun diha sa pagbuhat sa kadaot, adunay silot usab nga gitagana. Mao nga giingon niya didto ni propeta nga ang Dios dili kaayo maangay o mihatag og kaangayan kanila tungod kay sa ilang pagkasala gisilutan sila, gitagan sila og kamatayon. Apan mao kini ang nakita nila nga kinaiya sa Dios, kay mao man kini ang ilang kasinatian niadto. Apan kining maong kaangayan sa Dios dili day ingon nga susama sa
reward and punishment, kundili gipadayag pa kini nga ang kaangayan sa Dios susama kini sa pagpaubos nga gihimo sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga diha sa sulat ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, atong nasayran o gisaysay ni San Pablo nga ang Ginoo bisan sa iyang pagka-Diyos, wala gayud siya magpataas sa iyang kaugalingon, kundili iyang gidawat ang pagpaubos susama sa usa kaalagad o ulipon aron lamang kita maka matikod sa kaayo sa Diyos. Kining duha, ang pagkaangay o kaangayan sa Diyos o ang pagpaubos, kinahanglan na to nga masabtan tungod kay ang Ebanghelyo karon nagpadayag man kang Kristo isip usa kamatarong nga binuhat. Ang Diyos nga anaa sa iyang pagka-Diyos nga kinaiya, iyang gipaubos pinaagi kang Kristo ngadto sa usa ka binuhat nga susama ka nato gawas sa pagpakasala, aron nga ang atong mga kakulangan o kasalanan mahimong matarong sa Diyos. Mao kini nga nindot nato nga pamalandungan, ang pag o kaangayan sa Diyos o ang pagpaubos. Kay kun magkuyog gayud kining duha, aron masabtan nato ang paghimo kanato nga matarong pinaagi kang Kristo. Sa Ebanghelyo nga itong nadungog, nag-istorya kini kanato kabahin sa usa kaamahan nga dunay duha kaanak. Ang una nga magulang iyang giingnan, lakaw ngadto sa parasan, ug misanong kini ug mitubag, oo, muadto ako. Apan sa iyang paghunahuna o pagdesisyon, wala siya misanong sa iyang gipanaad ngadto sa Dios o ngadto sa iyang amahan. Apan ang kamanghuran mibalibad, apan mianto, no? Adunay kausbanan sa ilahang mga desisyon sa kinabuhi. O matod pa, sumala sa ito Ebanghelyo, gipangutanan ni Jesus ang mga pari o ang mga kadagkuan sa lungsod kung kinsa man ang nagsunod o nagbuhat sa kabubuton sa amahan. O klaro ang ilang tubag nga miingon, ang magulang. Pero ang magulang, mabaya ang wala niadto, no? Ang manghod hinuon miadto, ang magulang nga miingon nga dili muadto, mao hinuon niadto, no? Ang manghod nga ingon nga muadto, wala niadto, no? Kini nga tong sulti ug ang atong buhat kinahanglan gyud nga magkuyog. Usahay makaingon ta og o makatando ta. Apan sa atong pagtimbang-timbang mahadlok ta, di na ta mudayon. Apan usahay usab bisan og mubalibad ta, kini ato ning kaugalingon nga kasinatian nga makonsensya ta. So sa katapusan ato inuong buhaton bisan og nabalaka ta og naguol. Daghan ang mga kahigayunan nga kita muusob sa atong hunahuna. Apan labing importante mao ang unsay gi diktar sa atong kasing-kasing. Kay ang pagkamapausanon o kaangayan sa Dios mao gayud kanunay ang mamahimong gabay kanato diha sa pagsunod sa buhat nga iyang gihatag kanato. Susama kang Kristo nga misunod sa kabubuton sa Dios diha sa mapausanon nga paagi o matarong o kaangayan na himo niya kini nga
bukas ang iyang kabubuton o gaan nga gibuhat bisan pa kun kini naghimo man o nag makahimo kaniya nga malansang ngadto sa krus o makaangkon siya sa iyang kamatayon. Apan kini ang kamatayon dili gihapon makapildi kaniya tungod kay siya gihatagan man sa pabor sa Dios. Mga igsoon ko diha ni Kristo sa atong mga tigpaminaw ug nagsunod karon sa atoang mga telebisyon ug sa mga nagsunod sa YouTube, karong Domingo ha gipahinumduman kita sa Dios nga padayon nga magpaubos tungod kay ang Dios mapaubsan nun. Apan ato usab nga gihinumduman nga diha sa atong pagpaubos sa kanunay gihimo kita nga matarong aron kita mahisama kang Kristo nga atong gisunod. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo sa Dios. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Yesu Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay og gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit og nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi og sa mga minatay. Og ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo og ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan og sa anak. Dungan sa amahan og sa anak, gisimba siya og gihimaya, og misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga lawas ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Uban sa tanang katauhan, magampo kita ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Og ipadangat nato ngadto kaniya ang tanan natong mga katuyuan ug moingon kita, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga unta atong masinati diha sa simbahan ang gugma ug ang walay kinutuban nga pasaylo sa mahigugmaong amahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, ilabi na dinhi sa Pilipinas, nga diha sa ilang pag-alagad, hatagan nilag dakong pagtagad ang mga panginahanglan sa mga kabus ug mga binilanggo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga Filipino seafarers, nga unta, luwas sila kanunay sa mga katalagman diha sa lawod sa dagat. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa pamilya sa atong Filipino seafarers, ilabi na ni atong nawad-an sa trabaho tungod ni ining pandemya. Nga unta, magpabilin silang adunay hugot nga paglaom ug pagtuo sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Chofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo,
among Panginoon. Alang sa atong mga igsuon nga seafarers nga mitaliwana sa laing kinabuhi, nga unta matagamtan na nila ang kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Mangaliupo kita karon sa amahan, nga unta muhunong na ang pagkuyap, kuyanap ang sakit nga dala sa COVID-19. Horacio Empirata. O Diyos among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta panalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19 nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga huna-huna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangon. Tabangi usab ang mga kawanis sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Nangalyupo usab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyano, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ginoong Hesukristo, sa kanunay imunta kaming gabayan, diha sa dalan padulong samahan, kay ikaw man ang among Ginoo, hangtod sa kahangturan.
mga igsoon, magampo kita ron ang ako ginyong sakripisyo, dawaton nun ta sa Diyos nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton nun ta sa ginyong sakripisyo, ina sa mga kamos, alam sa pagkayo ng mga isinayin natin. Sa O Diyos, mong mga halad, ug himua kini nga tuburan sa mga panalangin alang kanamo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ayong matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinagi ni Hesus Kristo imong hinigugmang anak. Siya mao ang pulong, pinagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo ug nahimong tao gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo midupas sa krus aron pagbuntog sa kamatayon ug pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa ingon imong gituman niya ang imong pagbuot ug gipanag-iya niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo. Ubos uban sa mga anghel ug mga santos, nagaawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos gayod ikaw, Amahan, o giday ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak, sa Hesus Kristo mong Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw ang mga tao alang kanimo, aron nagikan sa silangan, hangtod sa kasadpan, o sa kaputling agasay, kahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa, Amahan, na niya kining mga gasa, imo kining balaan, pinagi sa gahom sa imong Espiritu, lawas ug dugo sa imong anak nga si Hesus Kristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog nining misteryo. Niyanang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug miday, mihatag og mingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
sa samang paagi tapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat ka niyong pag-usab o miday. May hatag niningad to sa iyong mga tinunan o mingon. Dawata kini, o panginom ka mong atanan, gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw, og sa iyang pagkayab nga nasa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Nagahalad kanimo nining santos og buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsud-ong kining halad sa imong simbahan. Dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nga naha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas og dugo, mapuno sa Espiritu Santo, og mahimong usa ka lawas og usa ka espiritu diha ni Kristo. Himuha kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol og mga martir, og sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among pagsakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw o kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo o paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon si Francesco ang papa, si Jose ang arsobispo ug tanang mga obispo ban sa tanang mga pari o sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtong nga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangoron padayuna sa imong gingharian ang imong mga gigsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya nining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Thank you.
Kaayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu Kristo, among manunubos. Heso Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi liyang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, og kay usa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ta ang atong pag-inig sunay. Peace. Maigsuon, kini mao si Jesu Kristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ni Kristo magamping ka nato alang sa kinabuhi-dayon. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man di ka madawat karon sa paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, himua nga kining misa diin among gisangyaw ang kamatayon ni Kristo. Magdalaunta kanamo sa kaluwasan ug maghiusa namo tipon kaniya diha sa himaya sa langit, kay siya man ang Ginoo nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Pag-ampo alang sa masakiton. Langitnong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit og kamatayon sa krus.
aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga imong nga among gihalad alang sa masakiton. Inaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoo Hesus Kristo imong anak nga buyog hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Pasalamat kining atong santos nga Eucharistia atong naihatod diha sa inyong tagsa-tag sa kapanimalay uban sa tabang sa atong mga manggihatagon nga sponsors o benefactors. Kanilang tanan kami mapasalamaton. Salamat sab sa Sons of Mary Choir, sa atong mga lectors o technical crew. Ug labaw sa tanan, daghang salamat sa atong mass presider, si Reverend Father Choi Ferzas, SVD. Ug sa makausapa, alang ni atong gustong mutabang sa atong apostolado sa paghatod sa Santos ng Eucharistia, alang sa mga masakiton, palihog ipadala lang ang inyong donations niining musunod nga mga detalye. Mga pahibalo, ang Paulines Media Center abli ug anda mo alagad sa inyong mga kinahanglan. Aduna kitay dagha mga materials alang sa pagpalambo sa atong pagtuo. Ug padayon gihapon natong giawhag ang mga katikista nga unta makabaton sila niining atong visual aids ug catechetical materials nga dako kayo ikatabang sa ilang pagtudlo sa katisismo. Mahimo sab kamo bisita sa atong website ug Paulines eShop. Alang sa dugang kasayuran, ania ang among mga contact details. Daghang salamat. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasa kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Atong nahalad ang santos nga misa, lakat kamo diha sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Praise the Lord with all of my heart, with the song of my soul I will praise Him. I will worship the Lord in His holy place and magnify His name. Yes, I will praise the Lord with all of my heart, with the song of my soul I will praise Him. I will worship the Lord in His holy place and magnify. A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directress.